Giatangan sa mga boxing fans ang away ni Eman Baco sa Pacquiao isip undercard sa boxing promotions nga kumong Bulanon 24 nga gipahigayon sa miaging Sabado sa gabi sa Bohol Cultural Center sa Tagbilaran City. Ano ang report ni Orchid Silapingkaw? Sa pagsud pa lang sa ring, gipakita na ni Eman ang kakusog sa iyang mga kinumo. Batok sa Indonesian boxer nga si Reynold Christian Condimang sa ilang 8th-round fight. Pipila kusog ng mga kinumo ang iyang gibuhian nga maigoog nakapaluya sa Indonesian boxer. Grabe ang hugyaw sa mga Pinoy kung muigo ang mga kinumo ni Eman. Grabe ang kainit sa binayluay sa ilang mga kinumo nga mas nakapahugyaw pa sa mga nananaw, ilabi na dihang gipatumba ni Eman ang langyang boksidor. Matod ni Eman, dako ang iyang pasalamat sa suporta sa iyang pamilya ug ni Jillian Ward nga may saksi mismo sa iyang away. Gikilig ang mga nananaw dihang gitawag pa niya si Jillian sa ring. Matod ni Eman, inspirasyon na niya ang dalaga, maong naningkamot siyang mudaog batok sa iyang kaaway. Inspired din po ako dahil sa inyong lahat at lalo kay Jillian po. Kini ang unang higayon nga subling misaka sa ring si Eman human siya formal nga misud sa kalibutan sa showbiz. May pirma siya sa Sparkle GMA Artist Center sa miaging Nobyembre, sa miaging tuig, human niya pildiha sinikuha sa laod, pinaagi sa unanimous decision. Hard training po, tapos maraming sparring, mga tapos footwork, Prove sa precision punch. Mas lalo po lumakas yung loob ko at mas lalo ko pong pinag-igihan yung training ko sa before this fight po. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.